Mag-Singapore like Cebu City man kahata. Nganong nanaghan man yung mga rugby boys diri sa Dakbayan sa Sugbo. Na diri sa may Jones, diri sa Luyo sa Sibudok, daghang mga rugby boys. Na diri sa may Mango Avenue, nanaghan po ng mga rugby boys, mga bata pa man niyo. Asa man ito mga pulis nga modakop ani mga bata mo hipos ani mga bata aron pod nga mahatod ni DSWD or mahatod ba kanis ilahang balay. Aron po mabadlong ni mga bata nga gahingos og rugby, bata ba gani rugby na. Samutang modako usa kay suyopon ani. Oh. Ang Cebu City nanaghan ang mga rugby boys, mga drug addict, mga buang nga latagaw. Mag-Singapore like Cebu City man kahata. Kanang inyong sayaw-sayaw og jingle diha matag Lunes, Singapore like Cebu City human sa flag racing, dili gyud na makatabang sa pag-improve sa Cebu City. Dili gyud na makapa-Singapore like Cebu City kung kutob ra mo sa sayaw-sayaw. Kanang inyong sayaw-sayaw og jingle sa Singapore like Cebu City makapugong nas baha. Makasulbad na sa traffic, maka minus na sa kini ang gidaghanon sa mga adik, makasulbad na ani paghitak sa gidaghanon sa mga bata nga maghingos og rugby. Kini mga bata hay sabog naman na o tama na sa rugby, na ubay mga tao nga mangagi ilang hilabtan, labnihan og cellphone, kawatan, na mga Koreano di ilang hagwa-hagwaon, kuutan og cellphone, kuutan pitaka. Kani police matter man ni. So dapat ang police mohimo og action regarding ani. Nagadaghan nga mga rugby boys diri sa may Fuente Osmeña, sa may Mango Avenue o sa may Jones Luyo sa Sibodok. Nagadaghan ang mga rugby boys, mga kabombo. Kanus ama nato sa hiposon. O niya ta mo hipos o dana gihimo nga mga kadaot kanang dautan ang kini mga bataa. O niya ra bata mo hipos o dana mo reklamo kana biktima sa pagpanguot, biktima sa pagpanglabni. Nato nga sa kalsada gayngos-hingos og rugby, tiaw mo na asa mga ginikana ni mga bataa di ay in a broad daylight hayag kay tanan gahingos og rugby kani mga bata, mga kabombo. Kinsa man ang ahensya sa gobyerno gatong tahasan sa paghipos ni mga bataa aron pod nga mapitol ni kay murag nagtuo ko. Ini kadako ani mga bataa di lang kay rugby hingoson. Sunod sabo na po sa yupon. Mausa ba man iba og mag-guide ning tanong sa ginikanan? Pero asa man ginikanan basig ang ginikanan ani nga preso pod. Basig ang mga ginikanan ani kay basig nga preso pod kay mga adik pod tingali mga kabombo. Basta paita. Daghang kay problema ang Cebu City. Sukad sa una hangtod ron, dugay naman yung problema ha. Kini mga buang nga naglatagaw, kini mga rugby boys o kini mga makililimos. Long overdue naman yung problema ha. Hangtod ron naa pa man gyapon. O salis mga programa nga ang hiposod para malimpyo ang Cebu City. Kay mag-Singapore like Cebu City mangkahata. Dili kay kutob ta pagarpar, kutob lang istorya nga mao ni ang direksyon sa city government. Singapore like Cebu City attached of sa to Melbourne, Australia mao ba to? Daghan mga atik-atik ang mga istorya pero wa may improvement.